Kining transfiguration or ang pagkausab sa panagway ni Hesus, mga igsuon, mao ni ang pagpakita ni Hesus dinhis kalibutan ngadto sa iyang mga tulo ka tinun-an nya mao na sa to sila nahimong saksi og nanabi hangtod karon gipanabi pa ni sa simbahan unsay mahitabo sa tawo nga anak sa Dios unya mamatay. Basta anak sa Dios unya mamatay, gipakita ni Hesus nga munindot daig maayo ang atong naong, munindot ang atong isulob. Di ba kanang minatay ang pinakanindot man na inyong isulob, no? Sa minatay ba? Oh, pinakanindot na magani uban magpatahi gyud iyang kanang isusulob inig kamatay niya kay mao gyud to isulob di gyud to isulob og laing adlaw inig kamatay ra gyud to ana. Pero inig habwa na to slungon after 6 years awa naman bati naman kay naong bati kay naong kanang imong tupad ingna kuno na nangandam na kag isulob para sa imong kamatayon. Pangutan ako na kay magpanindot man kita ana nya ningon si Jesus nga ang nindot day kaayo nga isulob inig kamatay nato kanang anak gidtas Ginoo mao bitaw nga ang iyang pag-ampo nga gitudlo nato amahan namo nya kay nagkaduol naman ang kamatayon ni Jesus gasige naman siya istorya siya mga apostoles nga hapit na kupatyon ang mga apostoles naguol unya naghunahuna sila pastila no mamatay ni Jesus ingon si Jesus tanawa ha unsay mahitabo nako inig humag kamatay purting gilakas iyang naong purting nindutas iyang gisulob nya kamo gusto mong mamatay nga anak sa Dios. Nay nitubag. Kamu day diha, wa mo nagtingog. Kamong choir, gusto mo mamatay nga anak sa Dios? Nindot kayong choir, tubagin na sila. Lektor, gusto mong mamatay nga anak sa demonyo? Dili. Mao na, mudili gidenta basta maingon anak sa demonyo. Hadlok ay tanang anak sa demonyo. Pero ang atong binuhatan, duol-duol gyud, hapit tanan, pulos pang demonyo. Kanang magpakolor kas imong buhok, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangiskis kas imong kilay, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangural kas imong balay, sa Ginoo na, sa demonyo? Kanang makigkihag yung kanang utlanan sa yuta, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mga bit ka, manugal, mag-inom, kanang magsigi kag pamalikas, magsigi yaw-yaw, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mamaka ka, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang magsigig tinapulan, siging duwaan ng computer, siging Facebook, siging selfie, hiwi anang naong, sudlot anang simod, libat-libat anang mata, nya i-post dayon. Siging TikTok, pakita ng pusod niya, piyad yung maayo, i-TikTok dito. Tanaw lang sang pari usahay. Unsa mo na? Sa kuana? Sa Ginoo na, sa demonyo. Kay bao man day mo, nakaron. Unsa man ro inyong kasagarang gibuhat? Pang Ginoo o pang demonyo? Ginonyo. Ang tubag ba? Ginonyo. Pang Ginoo, pang demonyo. Unya, hadlok tag demonyo, pero ang atong gisunod dinis kalibutan, ang demonyo. Mauna ang amahan diri sa atong ebanghelyo, misulti didto sa panganod og miingon, kini ang pinangga kong anak. Nganong pinangga man niya si Jesus? Kay matod pa ni Jesus, wa ko'y gibuhat bisan unsa nga dili kabubuton sa akong amahan. Kamong mga ginikanan, kung ang imong anak magsigig tuman sa imong gisugo o sa imong gisulti, pinangga ba na nimo o imo nang dumtan?
pinangga. Kanang gasigig supak nimo bisag unsay imong isulti, supakon gyud. Ingnon nimo nga ayaw patukhang, magpatukhang gyud uyab. Ingnon nimong ayaw suyop, mo suyop gyud. Ingnon nimong eskwela, mag-standby ras kompyuteran. Ingnon nimong panglaba, di gyud manglaba, magligid-ligid la sigdaanan. Ingnon nimong ayaw kaon, muhabhab na noog maayo, dako ra ba kay kaon. Unsa man, imo ng panggaon o imo ng kalagutan? Istoryahe. na ingon Ginoo, kini ang pinangga kong anak kay si Jesus kusog kay mutuman sa sugo sa amahan. Nya gisumpayan dayon sa tingog sa amahan. Sa to? Pamati kamo kaniya. Pasabot, mahimo sad mo nakong mga pinangga nga anak basta magsigi mog paminaw sa akong anak. Nya unsa may sugo ni Jesus? Kun mosunod mo nako, dumte, biyae ang inyong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, apil ng inyong kaugalingon. Sige. Saman, maminaw mo ni Kristo o dili? Nya, inyo narong dumtan inyong mama, inyong papa, inyong bana, inyong asawa. Kamong mga bana, magdumot na mo sa inyong asawa aron musunod ni Jesus. Ha? O magdumot ka sa imong asawa kay musunod sa kabit. Kamong mga asawa, magdumot na mo sa inyong bana aron sundon si Jesus. Tubag. Kana. Ay sakto. Usaragi mo tubag. Usaragi bakako ninyo. Joke. Bitaw, joke lang na. Kanang, congratulations sa musunod ni Kristo. Nga naman, inigsunod nimo ni Kristo, isip asawa, nya dumtan nimo imong bana, moingon day ka, Lord, I will follow you. Musunod yun ko bisag sa imong isulti, kay sugo na samahan. Moingon dayon si Kristo, asawa, sunda sa tanang higayon ang imong bana. Ayaw supak-supak niya, ayaw buwag niya, pagpakamatay para niya. Di mo balik din kasi imong bana. Ni nagidumtan ko na magitaning buang-buang dako. Pero unsaon man gyud nga sugo mas Ginoo, higugmaon ko ning yawaan ni. Na din adyo ka mo buwag niya, bisag kulatahon pa ka moingon adyo ka, nothing gonna change my love for you. Ing kadiin man ka ana, siya, akong gugmas Ginoo. Mao na si Abraham sa unang pagbasa, kay gihigugma man niya ang Ginoo labaw sa iyang anak, bugtong niyang anak. Iya pagitong naangkon tong anaka when he was already 100 years old. Pinangga gito kay niya, kay maura gito'y gipaabot niya nga anak, gipangayo niya sa Ginoo. Pero pag abot og 12 anyos, mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, dadaan ang imong anak ngadtos bukid nga akong itudlo nimo, nya ihawa na didto sunuga nga halad para nako. Nisunod ba sa Abraham? Wa. Kamong mga ginikanan ron dinhi, ihawa ang inyong mga anak. Sunod mo dili. Yawan on mo. Mauna usahay, mas pinangga ninyo inyong anak kaysa simbahan. Muna moingon ang simbahan, ayaw mo pagdag mga bata din hisod simbahan, magdag yung bata. Kay pinangga ang bata kaysa simbahan. Maunang sige na lang hinuon ning balik-balik atong COVID. Hasta nga atong talahorong arsobispo sa Sugbo na apil na sa COVID ug ang mga pila ka pare. Way siguro ani kaning gawali hapit na sad ni. Gusto mo dili? Muna maminaw ta sa simbahan, maminaw ta sa mga protokol. Nya di man ka maminaw kay pinangga gyud di gyud ko ni pwedeng ibilin. Ibilin na didto so unyag mamatay pa dir. Ay sagdahi, total na may Ginoo. Unsa man? Suko mo na ko. Di lagi ta maminaw, mas pinangga ang asawa kaysa Ginoo. Muna nga bisan ang asawa muingon nga
Ayaw simba, ayaw pagli-minister, muundang sa pagkali-minister kay masuko ang asawa. Ay, biyain ang asawahan na, oy. Niya mas daghang lektor din ilisig lektor. Da. Wa ko maingon ha nga mag-sex mo. Anang di bitaw. Kana bang ayaw higugmaa ang tao labaw kay sa Ginoo. Muna sa Abraham gipakita niyang giihaw niyang iyang anak. Pero pagdayon niyang ihaw, ang Ginoo mismo mo'y miingon, ayaw ipadayon. Nasayod nako nga mas musugot gyud kanako. Muna nga gikan karon tagaan ti ka sa daghan kay nimong gipangayo ang imong anak imbis usa ka buok mahimo nang pariha kadaghan sa bituon sa langit ug bas sa baybayon. Kamo moingon mo nga pinangga kay kunay akong mama, mauna nga ingon man to akong mama nga kining kural ay ginig-usba ha kay ako joy nagpakural ana. Pinangga kay nako kong mama, bahala na mog malunupan mo des tubig kay kani hinimo ni sa akong mama. Mura bag tinahod kay nato ang atong mama. Nyag mo ingon ang Ginoo, ayaw na mo anang pangural, ayaw na mo anang pangangkon anang yuta, pag sabot-sabot na mo, pag hinatagay na mo anang mga luna sa yuta. May ko ayaw kay sa ako guning mama gud maugo ni ilang kuan inheritance. Hay man roy mas importante ang imong katigulangan o ang Ginoo. Sige. Si Kristo nasuko sa mga Pariseo usa ka higayon ni ana kay nganuman mas gituman nila ang gisulti sa ilang katigulangan kaysa gisulti sa Ginoo. Masuko sila sa ilang isig katao kung musupak sa gisulti sa ilang katigulangan ni apil pag nilag kasuko si Kristo kay wa motuman sa mga balaod nga gipatuman sa ilang katigulangan. Dili naman hinuon musunod sa Ginoo. Muna kamo sunod mo sa Ginoo ha. Saman sunod dili. Karon ang Ginoo nag-ingon. Saman, higugmaa ang inyong kaaway, pagpakamatay mo para kanila. Sunod, dili. Nasa ikaduhang pagbasa niingon diri, kinsa may mukihan nato nga si Kristo gani nagpakamatay man para nato kadtong panahon nga kita mga buangon pa, mga makasasala. Maluoy man siya nato, kinsa may mukihan nato, kinsay mukihan nato ang atong binuhatan. Inig atubang natos Ginoo nya wa ta mahigugma niya isalikway tas Ginoo. Dili tungod kay wa siya mahigugma nato, kung dili iya rang ibasi ang iyang hukom sa atong binuhatan. Kung siya nagpakamatay para nato, kita sa unta magpakamatay para niya. Gilingi anay mong tupad. Ako ning hangyo, ug mosunod mo, buutan mo. Ingna magpakamatay baka para sa imong kaaway? Ingna. Magpakamatay ka para sa imong kaaway? Nindot kay mong bation, iguli nimo sa inyo wa nagyug kay kaaway kay hasta tong imong silingan karon imo namang adtuon day may buntag insya duol ni buanga ka pusilon tagyud kay ay so siya oy pusil-pusil gina anda magud ko magpakamatay buto dayon igo dayon mong agtang ikaw ugma ana bilaran na ka ako man say mo misa nya ako ding iwali ako pa jung ibutang dinis online nga kini usa ka hero usa ni siya kasanta kay human ginyag simba ni ngadto din siya sa taong suko kay niya ug gipatay siya sa maong tao. Mamakpak nila yes ana pero patay na ka yes ana okay mo ana dili buangon gid imong dagko no sige oy manindog na ta.